Merry Christmas! Grabe, busy na kayo ang tanan pag-decorate sa Christmas tree, guys. Na late lang jud nig-upload kay grabe ka busy sinang bandin or bambot nga nung wala dayon siya naka-upload. Basta busy ang tanan kay kani nga time December na nauwahi mi decorate sa among Christmas tree kay nayayay man sinang bandin. Kani siya sinang bandin bisag kanang pila pa ka days siya na operahan nag-decorate jud siya kay may laing mag-decorate akong giingnan sila nga hala dili gani ko mag-decorate kamoy mag-decorate kay wala jud tay Christmas tree suwa man jud nang lihok guys. So ako na lang jud ang naglihok pag-decorate sa Christmas tree. Pero kaya naman guys. 'Di ba nakita ninyo sa akong video nga gi-operahan ko sus grabe jud guys. As in merry jud kayo akong Christmas guys. Thank you kayo. Papa Jesus and Senior Santo ninyo. So ang akong bana nagbisi-bisihan sad iyang giayo ang puso na nakita na jud tao ng iyahang tiyan ngani gamay na ra ba ni iyahang tiyan. Sunday di ay ni guys nang lihok ang tanan ambot ngano sad ni sila gikugihan man sad niduyog man sad sa akong gibati nga gikugihan og ayo sa Christmas tree nagdecorate sila sad ay apil-apil sad sila busy. Ganing akong anak nga laki nagpasalamat na lang sad ko nagvideo siya giganahan uri siya video nga usahay dili man tawo ni magvideo murag wala man siguro ni nako siya gisugo magvideo iyahara jud ni kabubuton guys nga nagvideo siya ya kaning puso kay daghan lagi nagamit ayuhon jud ni kay saon na lang kung maguba ni nakita ninyo mga tanom di ni mamaliling guys na naghana o di ba nindot jud kaayo ang naay tanom sa gawas sagol na lang jud ni gibuhat sa akong anak pag video o kani akong anak kani akong bana kay nahumanan siya og ayo sa puso kan lahi na sa iyahang giayo ang iya na sa speaker iyan ang giandam kay para magkanta-kanta siya puhon kano saka ni siya magkanta o iyan ning ayuhon kay ang isa dili man daw kuno andar nakasinabot oroy ni sila unsa kaniyang gipangita nahumana og plastada silang bandin sa iyahang Christmas tree lingkod na kay kinahanglan man nga mopahuway ta kay dili man ta pwede magsigi og kuan so sa naman ni akong anak naabot naman nig kwarto og pangita unsa kanilang gipangita pasensya na mo sa among kwarto kay gakalat wala jud ko ani time nga manglimpyo kay you know na yayay pasalamat jud ko nga na okay na ang tanan nya wala pa ko ani kabalik og work pero nakalihok-lihok na ko sige pa kog inom ani nga time pag sa antibiotic na late upload lang jud ni siya karon pa ko nakalugar o diba grabe jud kay late kuha na gitangtang na niya kay para itaod ang wire diha kay din lagi mo andar may na lang kay iyahang giayo kay wa siya nagpalit og bag-o diba kinahanglan jud nga mag tipid ta kay sa panahon karon grabe nanaas na ang tanan kani si Carmes kay naa di ay siya gikalingawan silingan namo anak sa silingan namo unya kay naaman sa atubangan sa amoang pultahan grabe kalingaw niya sa bata tan-awan ninyo guys grabe siya kalingaw mao ni anak sa among silingan kung pasayaw ni niya musayaw sad di ba lingaw kayo si Ate Sky ganahan ba yan ni siya tawgon nga ate upad jud ay nahuman ang pag-ayo na unsa naman sad ni nangita og unsa kay gipangitaan ni kanili ay grabe na amaze ko sa pag-video sa akong anak mayo man ni siya mag-video mayon ta sigihon kay para na ay dagang video sinang bandin pasensya na mo sa mga tutoy nga nangakita ni sayaw na diba iyan ang pasayaw ning bata mo sayaw sad ni diba kalingawan ni Ate Sky tawgon siyang ate kay malipay jud dili siya patawag nga baby kay ate lagi siya kining bata dili ni mosulod kay pasudlo na mo dili jud siya mosulod ana lang siya sa gawas mauwaw ni siya sa ako kay tagsarami magkita ang iyang close ani si Ate Sky kay magkita sila pirmi wala may school si Ate Sky morning nya afternoon ra so magkita sila pirmi nya ako na raman ko whole day sa trabahoan sa 30 Sunday na ako sa balay so dili mauwaw ning bata
So ato ning paminahon unya ni ang sound sa kong bana kung okay na ba kay busy man jud kaayo. Nagsige sayo bisag walay sound. So si ate ra nang nagsige kanta-kanta unya musayaw sad si Ate Sky o ni sayaw sad ang baby. Ganahan ra ba taon ni siya oy nga naa may baby pero dili man pwede na. Kay ngano 41 na sinang bandin lisod na kaayo. Kay risky na. Ay, giapil pa jud ay sa gawa sa akong anak pag video. Sus, Totoy is life. Nakita na sa nang Totoy nga namukol. Ay, pasensya na mo sa among balay nga perting gubota. Oh, di ba daghan kayo wire nga makita ninyo. Ngano ka ni, daghan man kay tinai. Pero sagdi lang, bahala na diha. Basta kay ang iyahang sounds mutingog. Bahala na diha ang mga wire, basta kay ang sounds mutingog. Balik-balik jud no. Oh, nga na, nilingkod na sinang bandin. Nya tan-aw aning nagayo kanus ani mahuman. Mao ni guys, very productive ang among Sunday. Nga daghan na human. O, diba? Naabot na sa taas akong anak. Gikuha ang printer. Nagpalit din mig printer, guys. Kay grabe na kaman. Grabe naman kamahal magpa-print sa gawas. So, mas maayo nang naatay kaugalingong printer. Kaya naaman tayo mga estudyante. Para inig-ingon nga na ay i-print sa school. So, print na lang. Kuan siya, guys. Mahal siya. Kaya ang iyang ink. Refill. Lahi sa una katong ink gani nga magpalit ta nga. Sus, mahal kaayo na ay black kunya colored kagasto kag mga sa duha mga 1,000 kapin tungod kay mahal. So karon nagpalit na jud mig printer. Balik na sad ta diri dapita kay wala pa manahuman. Naunsa naman ni pag video sa akong anak ko nga nakakita ako karon ra nga nag-edit ko nga naa di ay siya gi-video. So karon wala jud masayang ang among pagpalit sa printer kay naa jud dayo project si Ate Maymay. Grabe kayo ka busy ni si Ate Maymay, guys. Daghang buhatonon. Tuoy na lang ko aning bataa kay dugay makatulog kay daghang buhatonon, guys. Grabe kung katong pag online daghang buhatonon. Samot na karon nga nag face to face. Ni grabe naman hinuon nagtuo ko nga mag face to face na mawagtang na ang cellphone. Sus, naaraman di ay gihapon. Wa di ay natangtang. Wa na ang mga estudyante ni sabay na jud sa panahon no. Okay. Dapat adto magstoryahay sa classroom. Ari naman hinuon magstoryahay sa group chat. O di ba? Gi-operate na ni ate kay naa siya i-print. Gamit kaayo ang among pagpalit sa printer. Kay kung wala pa mi nagpalit aw adto na mi sa gawas. Mangita asa ang printahanan unya ang buok tagpila to ang buok ang short man siguro basta colored mga 8 nya karon kay naa naman dali na lang ang pagprint o di ba naghigda na sinang bandi nanulid na sa iyang mga tiil nga gagmay. Klaruha sa akong tiil nga gagmay ay so na si ate nag-start na sa iyahang buhatonon. Guys, balik di ita sa kato akong giingon ba nga ang mga estudyante karon naara gyapon ang cellphone. Nangutana jud ko sa akong anak-ana kung mag-unsa sila sa cellphone. For example, mga mamshis, maka-relate jud mo ang inyong anak. Di ba kita sa una mag-meeting, naa jud grupo mag-meeting ta unsay buhaton nato ana. Karon sila moingon lang sa group chat na lang ta mag-istoryahay o di ba? Maka-relate ang mga mama ani. Kita sa una 5 o'clock ha, mag-meeting ta, or 5:30, mag-meeting ta, anak, pundok dayon ta, pero sa karon sila, dili na, adto na sa group chat. Wa gani kay cellphone, wala gani kay messenger, naluoy kay ka, wahi kay kasangatanan, kay nakasuway man ko nga akong gi-borrow ang cellphone, kanang gi-confiscate ang cellphone sa akong anak, kay gipanish na ko, akong gida sa trabahoan. Sus, pag-abot na ko sa balay, pag-abot sa niya sa balay gikan sa eskwela ko giingnan. Wala ko nakapasaan ni kay wala ko'y cellphone o di ba? Grabe na kaingon jud ko sa kaugalingon niya hala no. Kung for example di ay nga walay load ang anak or kanang ang cellphone naguba. So wala jud ay kay mabuhat kay wala man kay messenger no.
So ingana guys karon ang mga estudyante. Ingana na sila. Kinahanglan jud ka nga naay cellphone. Kay kung wala, luoy kay ka kay di ka kabuhat. Muna guys, gi-share lang nako. Naunsa naman gi-focus naman ko sa akong anak nga naghigda ko. O di ba, nag-share silang bandin sa iyahang na experience. Naunsa naman gi-focus naman ko sa akong anak ani nga naghigda. O may laing lingaw niya akong anak oy. Si John ninyo batutin, wailing. Mugi apil. Ay, naabot naman ni siya bisag asa oy, o di ba? Gipakita niya among ref unsay sud. Nunsa naman niya akong anak wa jud ta. Sugo di ay siya og paslay sa piras. Oh, di ba? Wa jud. Murag nakugihan jud nig sigig video akong anak tagsa ra jud tawo ni. Sige, shout out nako si Jan Ninyo Bancali nga nag-video ani nga very nice mayon ta sigihon. Kay sige pangutana unya dili mag-video, di ba? Dapat mag-video. Inganion paghugas niya sa piras guys, iyang gi-videohan, iyang gihugasan, tan-aw nato ha kay karon pasad ko nakakita ni nga ging ani di ay niya pag video. Oh. Unya, pasensya na mo sa mga daghang butang sa table. Yan. Oh, di ba? Wala jud na siya pili nga lugar basta kay nag-video na siya guys. Ingana na siya. Grabe na guys, grabe na ni nga video guys, daghang panghitabo o human nag-slice. Dali ra kaayo, gihatag niya sa iyahang. Oh, sa ako di niya gihatag. Thank you kayo kuya sa pag-slice. Imo ko gitagaan. Ang next, iyahang papa iya gitagaan while nagtrabaho. Kabutan jud kaya ni akong anak nga lalaki oh. Next, iya gitagaan niyang ate, iya gitupad. Si ate ba ni? Oh, si ate Maymay di ay kay iyahang gipakuha sa iyang piras. Ngayang gi-slice. O, diba? So, mao na to guys. Salamat sa inyo pagtanaw. Bye-bye!